DXDC Radyoman Report. Sa tinguha nga malikayan ng drowning incident, nilusad ang Coast Guard Island Garden City of Samal ug water safety and drowning awareness sa barangay Peñaplata, Samal District, IGACOS. Sumala ni Ensign Vasit A Venturillo, Coast Guard Station Island Garden City of Samal Station Commander. Giaplikar nila ang mandato sa Philippine Coast Guard alang sa luwas nga water experience ug makab-ot ang zero maritime incident. Kauban ang PCGA 802nd Squadron sa pagpanguna ni Auxiliary Captain Arwin Ardon, gitudluan ang ana sa 1,300 ka mga estudyante sa NSTP ug CWTS sa Samal Island City Colleges ug basic water safety and drowning prevention. Gipahibalo kanila ang importansya sa pagsulog og life jacket, water safety tips, types of water entries ug mga beach warning signs. Kasama mo sa balita, Radyoman Aini Ginita Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.